Alright, mayong buntag kaninyong tanan mga higala. Kumusta kamong tanan? O kumusta ang inyong pagpangalagad sa Ginoo? O welcome sa atong programa, Usisa sa Kamatuoran. O sa ako mga higala diya, sa ako mga higala, igsuon nga mga Facebook live viewers, ano sa mga atong programa, no, sa pag-usisa sa pulong sa Ginoo, mahitungod sa kamatuoran. And by the way, salamat dino sa atong feedback nga dunay nag-appreciate sa atong program. And mga kog dispinsa ninyo mga kaigsunan, bisan dunay mga pagsaway. Bisan dunay mga pagsaway pero ato ra na siyang ikalipay. Praise God. Og salamat usab no sa mga positibo nga nagsunod sa atong programa, nga kanunay silang ga-encourage sa atoa aron sa pagpadayon sa atong programa. Thank you so much. Og sa mga dunay nagkalain diya nga grupo sa tinuhan, akong gipasalamatan no nga bisan lahi-lahi ta grupo pero parehar ang gyapon nga Biblia ang atong gigamit. Thank you so much. O karon mga higala, ato ang isgutanan kining mga bautismo sa pangalan ni Jesus, no, kung asa kini siya unsay asa lang ni sa kutob o hangtod kinsa ang mga tao nga dapat nga mudawat niini o dili ba siya para sa tanang nasod sa tibok kalibutan. So ato karon hisgutan igsoon pinaagi sa programang Usisa sa Kamatuoran. So sa salamat dayno sa mga sa makausapa. Salamat sa ato ang mga Facebook live viewers no nga bisan dili continuous ang atong pagprogram pero kanunay nga nag-inganyo kanato always nga nagsunod sa atong programa nga Usisa sa Kamatuoran. And by the way, nanatay Facebook live viewer. Good morning kanimo. Good morning. Og welcome sa atong programa Usisa sa Kamatuoran. Og salamat Facebook live viewer sa pagsunod. I recognize you sa akong programa Usisa sa Kamatuoran. Ang atong isgutan karon mga kaigsunan mahitungod kini sa sugo ni Kristo ngadto sa napulog usa nga mga apostoles nga kanunay nga gihimo nga gibatikos sa uban nga programa sa uban nga mga tinuhan pero kini nagpabilin mga higala nga makusganon gayud tungod kay kini mauman ang pundasyon, ang mga apostoles man ang sinugo sa atong Ginoong Hesukristo. Alang sa atong Facebook live viewers sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tibok nga kalibutan, kumusta ang atong pag-alagad sa Ginoo? Kumusta kamong tanan? Akong gipasalamatan kamo sulod sa akong kasing-kasing nga nagpabilin kita nga malig-on bisan man nagkalahi ang atong mga doktrina sa simbahan pero nagpabilin ta nga nagmalig-on diya lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Og natay mga feedback mga higala, dunay mga pagbatikos o kung dunay nadunggan nga dunay na nagsaway or na nagtuis sa kamatuoran, ato gihapon silang pasalamatan. Okay, so mao na pagpasalamat mga higala sa nagsaway sa kamatuoran. Alright. Mana siya pagsaway, no? Pasalamat sa mga nagbatikos sa kamatuoran mga higala, mga suki nga tigpaminaw. Alright, so thank you so much. We have 2 viewers. Brother Christian Kadusali Palagtew is watching and Benjamin Mandalones is watching. Thank you so much.
and I recognize you, my brothers. All right. So karon mga igsuon sa makausapa, no, balik ta sa atong programa kay kini sa maoy pundasyon sa ato ang programa. Igsuon mo ni siya ang uluhan sa atong programa, ang pag-usisa gayud sa kamaturan nga anaas Biblia. Ni come up kini nga programa igsoon aron sa pagtuki-tuki sa mga doktrina nga sukway na sa balaang kasulatan. Alright, so karon padayon ta sa atong diskusyon nga sumala pa sa uban nga grupo igsoon nga ang mga tao nga nakadawat sa bautismo sa pangalan ni Jesus kinahanglan i-rebaptize into Father, Son, and Holy Spirit, kana usa kana kasayop nga doktrina sa simbahan. So ato sila nga palakpakan, atong pasalamatan ang ilang nga pagtuis sa kamatuoran. Alright, so nanatay 3 viewers, Facebook Live viewers. Salamat sa inyong pag-view. Mga higala, mga igsoon, thank you so much. And akong gi-appreciate ang inyong pag-view sa atong programa. Isip usa kini sa programa nga mutubag sa mga argumento nga hiwi o dili na sa pinasikad sa balaang kasulatan. Now igsoon, padayon ta sa ato ang diskusyon karon. Mahitungod kini sa ato ang topiko nga dunay na nag-ingon mga igsoon nga ang bautismo, no, sa pangalan ni Jesus alang lamang kana sa katawhan sa Israel. So ato karong isgutan igsoon ang mao nga diskusyon, atong klarohon kung ang bautismo ba intended lang ba sa lugar or nasod sa Israel. So kana ato nang isgutan karon, unya ialayin ko og prepare, no, sa ato ang verse nga atong pagagamiton aron sa pagsusi sa balaang kasulatan, no. So sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nag-ingon diha ang pulong sa Ginoo igsoon, no. Og sa but before that igsoon, ato sa diha nga pasalamatan na natay mga viewers. Thank you so much. So sa Acts 4:12 nag-ingon ang balaang kasulatan dinha sa Acts chapter 4 verse 12 nga sumala pa igsoon sa balaang kasulatan. Ato kining basahon igsoon sa Acts chapter 4 verse 12. Iyon diha ang balaang kasulatan, og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao, nga pinaagi niini maluwas kita. So sumala igsoon sa balaang kasulatan, walay laing kaluwasan nga pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain, kay walay bisan unsa pang lain nga sa silong sa langit nga nagahatag kanato sa mga tao, nga pinaagi ni mga luwas kita. Pasabot igsoon, dunay usa lamang ka ngalan ang gisgutan sa balaang kasulatan nga makahatag kanato kaluwasan. Praise God. Unya kung atong balikan igsoon, si Kristo na mismo ang naghatag kanato og kana baganing sa naghatag nato og example nga kung basahon nato sa Mateo 28 bersikulo 19 igsoon, kana diha sugo ni Kristo nga doon na say sugo sa mga apostoles nga aron makabaton ta og kaluwasan. Sumala sa Mateo 28 bersikulo 19, no. Munay atong hisgutan igsoon, no. Og salamat kay continuous ang atong viewer. Thank you so much for viewing. All right. Thank you so much. Thank you so much for viewing. So kanina igsoon, sumala pa sa Mateo, no? Atong gisgutan ganiya sa Juan day, no? Juan or Acts 4:12, sumala diha nga walay laing kaluwasan na bisan kinsa pa, way laing ngalan nga makaluwas kanato or way laing kaluwasan. Atong basahon og balik, no, sa Acts 4:12 nga nag-ingon dito
aron doon na tayo guide mga igsoon, balikan na ito pagbasa sa Acts 4:12, nagkanayon nga og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa nga lain. Praise God, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi nini maluwas kita. So ang gipunto igsoon, walay bisan unsa pang lain nga ngalan. Pasabot igsoon nga wa nay lain pang ngalan nga gikahatag sa silong sa langit sa yuta aron pinaagi nini maluwas kita. Unya kana igsoon sugo na ni Kristo ngadto sa napulog usa, no? Iyang gisugo ang mga apostoles igsoon sa bautismo sa Mateo 28 versikulo 19. Ningon si Kristo, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unsa day kuno igsoon? Mismo si Kristo igsoon nagsulti siya, nagsugo siya sa mga apostoles nga ibautismo ang unsa man, ang pangalan sa Amahan, ang pangalan sa Espiritu Santo, pangalan sa Anak igsoon. Unya kana nga bautismo igsoon sumala pa sa bersikulo 19, himuon kini siya alang sa tanang kanasuran igsoon. Pasabot igsoon nga ikaw karon nga naminaw kanini nga programa nga usisa sa kamatuoran, kinahanglan kay igsoon nga hunahuna na karon. Praise God. Kung ang imong bautismo ba mao ba ning bautismo nga gisulti sa gitudlo sa mga apostoles, unya gisugo ni Kristo ngadto kanila. So kinahanglan igsoon nga imo na karon nga masabtan kini nga pulong ni Kristo, kay sumala pa sa balaang kasulatan igsoon ang bautismo kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran. Pasabot igsoon wa gay gipili ang Dios ini. Pasabot ikaw karon nga naglantaw sa atong programa, ikaw igsoon usa ka nga gitumong ni Kristo nga kinahanglan magpabautismo ka, kay sumala ni Kristo tanang kanasuran igsoon. Unya kinahanglan igsoon nga basaw nato ang Mateo 28:19 nga bautismohan sila sa pangalan sa Amahan. Pasabot mga kaigsunan nga kinahanglan igsoon ang bautismo sa pangalan ni Jesus sa tanang kanasuran. Pangalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. No, karon igsoon dunay argumento or miingon ang uban nga sa bautismo sa pangalan ni Jesus ang tao kana nga bautismo mga igsoon alang lamang kana sa Israel. Now, muna atong giklaro karon kung tinuod ba ang ilahang pamahayag nga kana nga bautismo is alang lamang sa Israel, no? Unang-una igsoon mao na ilang ginamit lang nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus alang sa Israel. Now, atong patunayan, atong basahon ang balaang kasulatan igsoon. Unang-una, ang ilang gigamit nga kining bersikulo sa nga kini ko ng bautismo sa pangalan ni Jesus alang sa Israel ra. So atong basahon igsoon pinaagi sa balaang kasulatan. Atong ablihan kini diha mabasa sa Buhat kapitulo 2. Okay. Bersikulo 38. So mabasa nato igsoon sa mao nga teksto, Buhat 2 bersikulo 38. O niya, salamat no sa ato ang Facebook live viewers nga nagsunod nga kanunay naglantaw sa ato nga program. Thank you so much. Thank you so much. Mo-proceed taron sa ato nga isgutanan kung ang bautismo ba sa pangalan ni Jesus Israel ra ba ni siya. No? So proceed ta karon ato usab nga i-recognize ang ato ang Facebook live viewer. Thank you so much. All right, we have 2 viewers. Thank you so much.
And we have 3 viewers. Thank you so much for watching, mga higala, mga igsoon. And we have 4 viewers. Thank you so much. We have 4 viewers. Thank you so much. Salamat sa inyong pag-view nini nga programa nga Usisa sa Kamatuoran. Kiniigsoon nga programa maong pagtulid sa mga hiwi nga doktrina sa ubang simbahan nga wa na magsubay sa balaang kasulatan. Praise God, praise God. So proceed ta igsoon sa ato ang diskusyon karon nga naghisgot igsoon sumala sa ilang aligasyon nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus alang lamang sa tibok Israel. So atong basahon ang balaang kasulatan kung kini ba alang lamang sa tibuok Israel, mga igsoon. And sa akong mga higala diha, pwede mo nga musunod sa pagbasa sa balaang kasulatan nga ato karon nga pagahisgutan. Sumala igsoon sa Buhat chapter 2 or Acts 2 verse 38 hangtod sa unahan, nagiyon sa balaang kasulatan igsoon, og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo. Sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala, og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Versikulo 39, kay ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak og sa tanan nga atuwa sa layo sa matag usa nga pagatawgon sa Ginoo nga atong Dios. Versikulo 40, og sa daghan pang mga pulong siya nagpanghimatuod og kanila miagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ining sukwahi nga kaliwatan. Pasabot igsoon ang bautismo da igsoon, haleluya, pagwa ka maka-avail sa bautismo anaa ka sa sukwahi nga sukwahi igsoon nga kaliwatan. Unya ato i-proceed ang balaang kasulatan, akong balikon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan nining sukwahi nga kaliwatan. Pasabot igsoon ang Biblia nag-refer nga sukwahi nga kaliwatan once nga di pagkabautismado sa pangalan ni Jesus. Ugo niya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong, og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao ang nahidugan kanila, og minglahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulunan sa mga apostoles, og milahutay sila sa pagpakig-ambitay uban kanila sa pagpikas-pikas sa tinapay og mga pag-ampo. Now mga igsuon, kung atong balikan ang mga maong sitas igsuon, sumala sa Buhat chapter 2, no, kini igsuon nga sa chapter 2 naa ni Israel. Ang Israel igsuon, Hudyo, Jews, mga kaigsuonan dito. Ugo niya mo nagiluntugian sa uban, mo nagisulti sa uban mga igsuon nga ang nasod sa Israel kun igsuon, haleluya, mao lamang ang nagbautismo. Haleluya, sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Onya ato ni sa igsoon nga mauting kay kung tinuod ba. Now, ang sa Buhat 2 dito na sa Israel hitabo igsoon. So ang pangutana karon, tinuod ba ang ilang alegasyon nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus Israel ra? Atong balikan igsoon ang balaang kasulatan kung tinuod ba ang ilahang pamatuod nga sa Israel lamang kining bautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. So mo ni ato ang hisgutan igsoon sa atong programa nga Usisa sa Kamatuoran. Praise God ug salamat no sa inyo ang tuki o pagdugang pagsunod sa ato nga programa. Tiklot wait lang igsoon kay naguba ang ato nga sit up no. Tungod niining ato ang program no nga dili pa siya fully gyud nga na sit up nato, but uban sa tabang sa Ginoo
magpadibili ni sa igsoon nga kusgan nga programa basta doon na tayo Dios nga atong saligan. Now, balik ta sa Buhat chapter 2 verse 38, no? O by the way, salamat sa ato ang pag-continue sa pag-view sa ato ang mga Facebook live viewers. Brother Benjamin or Benjamin Abilianida Mandalones is watching. Brother Chris Cadosal is watching. Kinsa pa tong mga uban diha nga ni-view karon. Salamat sa inyo ang continuous nga pag watch sa ato ang programa. O karon mga igsoon, balikan nato nga sumala pa sa ilang gipamulong mga igala nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus, Israel lamang kini nga bautismo. Now, unang-una igsoon, ang bautismo day sa pangalan ni Jesus mabasa o kana igsoon gibautismo kay sumala igsoon ni Apostol Pedro diha nagsugod ang pagbamautismo nila igsoon sa asugo ni Kristo sa Mateo 28:19 nga ingon si Kristo, panglakaw kamo sa tanang kanasuran og bautismoy sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Karon mga higala, ang sugo ni Kristo igsoon alang sa tanang kanasuran. Unya, kana nga sugo nasabtan na sa mga apostoles nga maoy gisugo ni Kristo nga ang bautismo diay sa pangalan sa Amahan, ang gipasabot ni Kristo dinha, ang ibautismo diya ang pangalan niya ng Amahan. Ang ibautismo diya ay sa pangalan sa Anak, ang ibautismo diya kinsa ang ngalan sa Anak. Muna nasabtan sa mga apostoles, o ang nasabtan sa mga apostoles igsoon nga ang bautismo diya ay sa pangalan sa Espiritu Santo, ang ngalan sa Espiritu Santo mo ibautismo. So di pwede igsoon nga imong ibautismo ang Espiritu Santo. Kay kinsa man ta nga mo bautismo sa Holy Spirit. Now, karon, nasabtan sa mga apostoles nga ang sugo igsoon ni Kristo, nag-refer ni siya sa pangalan, sa usa ka pangalan igsoon. O niya, kung basahon nimo ang Acts 4:12, wa nay lain nga ngalan nga gikahatag sa silong sa langit nga tungod niini mga luwas kita. Nag-refer sa pangalan ni Kristo Jesus. O niya karon igsoon, moatras ta sa unahan sa Buhat chapter 2 verse 38. Sumala nga gialigar sa uban nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus sa Israel ra. Ang Buhat chapter 2 verse 38 igsuon, hallelujah, si Pedro miingon sa mga tao nga anaan niya itong panahon na paginulsol kamo o pabautismo kamo ang matag usa kaninyo. Pasabot day igsuon, dili lang ni sa by family ang baptism kundi individual. Individual ang baptism igsoon alang sa matag usa ka nato, alang sa imong pamilya. Dili lang ni sa whole family ang baptism kundi it is for individual mga igsoon ngano man tungod kay ang matag usa nato lain-lain ta og kaluwasan. Unya ang agda ni Kristo, ang agda ni Pedro, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo. Pasabot na igsoon ang matag usa ka nato, kinahanglan nga mo dawat sa bautismo, kinahanglan nga mo pagbautismo igsoon aron unsa may katuyuan sa pagbautismo. Ingon siya, magpabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan na Hesukristo ug ang katuyuan ni igsoon tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Number 1 da igsoon, ang katuyuan, ang purpose sa bautismo sa pangalan ni Jesus is mapasaylo ang imong sala. Unsa man kadako nga sala igsoon, hallelujah, paminaw nimo bugat na kayo, paminaw nimo di na mapasaylo sa Ginoo. Apan once nga ikaw nangalagad ka sa Ginoo, apan ikaw igsoon, hallelujah, do na kay pagbasol sa imong kaugalingon, kinasing-kasing nga pagbasol igsoon, dunay garantiya nga gihatag ang mga alagad ni Kristo nga kinahanglan igsoon nga modawat ka sa bautismo, mabautismo ka sa pangalan ni Kristo Jesus aron imong or mapasaylo ang imong sala, ug una igsoon atong iatras unahan ug gawas nga mapasaylo ang imong sala mga igsoon ang mabasa sa balaang kasulatan ug
kapasayloan sa inyong masala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo igsoon. Now, di igsoon basta-basta kining bautismo sa pangalan ni Jesus. Kay dili lang mang igsoon kutob nga mabautismuhan ka, mapasaylo ang imong sala. Kundili gawas ni ana igsoon aside from ma-save ka pinaagi sa pagdawat sa bautismo, mapasaylo ang imong sala. Imo pagyud igsoon nga madawat ang Espiritu Santo sa Ginoo nga mao'y mag-lead sa imong kinabuhi aron dili ka mo sunod igsoon, mo follow sa dalan igsoon nga sayop, sa dalan nga hiwi, sa dalan nga di na insakto wa na magsubay sa kamaturan. Ang purpose sa Holy Spirit igsoon is to guide you. Mao gani igsoon pag-guide kanimo sa Holy Spirit aron igsoon sa panahon nga dunay mga pagsulay, mga tentasyon sa imong kinabuhi, na is Holy Spirit igsoon nga mag-remind sa imuha nga unsay angay pag-abuhaton ug unsa ang abuhaton sa mga Kristiyanon sa panahon nga nasa trahedya, sa panahon nga nasa tentasyon, sa pagsulay sa kinabuhi. Muna ni dunay garantiya igsoon ang bautismo sa pangalan ni Jesus. Di lang kuto mapasaylo ka, kundi madawat pagid nimo ang Holy Spirit nga mo guide sa imong kinabuhi. Muna balaang kasulatan igsoon, muna gisulti sa balaang kasulatan. Now karon igsoon, mo prosita sa unahan, sumala silang isyo nga sa Israel lang. So karon ato ang nabasa nga kini igsoon is naghisgot og bautismo, no? Kini si Apostol Pedro sa una nga pagtuman nila sa sugo ni Kristo, number 1, una nga ilang aksyon, una igsoon nga nagbautismo sila dinhi sa Acts chapter 2 verse 38 hangtod sa unahan. Unya, kung basahon nimo igsoon ang balaang kasulatan, kabalo ba mo pila ang gibautismuhan sa pangalan ni Jesus? Kung basahon nimo igsoon ang balaang kasulatan, linibo. Praise God. Sumala sa 40, no? Acts 4:12, Acts 2 verse 38, unya muprosita igsoon sa versikulo 40, nagingon dito, og sa daghan pang mga pulong siya naghingmatuod sa kanila og miagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan sa sakwahi nga kaliwatan. Pasabot di igsoon, once nga wa pa ka mabautismo sa pangalan ni Jesus, naa ka sa sakwahi nga kaliwatan. Diba? Unang-una igsoon ang iyang gi-order ni Kristo nga sa mga apostoles nga ang matag usa kanya dapat mudawat sa bautismo. Ang iyang tumong dito mao gid ang pagsangyaw sa kamaturan nga gisugo ni Kristo. So ingon siya, so luwasan ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi nining sukwahi nga kaliwatan. Pasabot igsoon sukwahi dayta. Once nga ang bautismo nga sa Ginoong Kristo dili na siya nato maadap, di nato igsoon madawat sukwahi nga kaliwatan. Dayon, versikulo 41, nanadre, og onya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Pasabot igsoon, duna sabdi ay wala ming sagop. Ngano man, kay katura mang gibautismuhan kadtong misagop sa iyang pulong. So, kumusta man brother, katong wala ming sagop sa iyang pulong. So, muna nga paagi igsoon is ma-identify nato, hallelujah, nga sumala pa sa balang kasulatan, dili ang tanan. Hallelujah, nagatawag ka na ko, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton samahan nga anaa sa langit. Pasabot igsoon, hallelujah, bisan nagtuo ka na sa Dios, pero wa ka mo dawat sa bautismo. Ingon ang balang kasulatan, dili ang tanan nagatawag ka na ko, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kadto lamang nagbuhat sa kabubuton sa man nga ato sa langit. Unsa may kabubuton sa man nga ato sa langit? Kining iyang sugo igsoon. Nagbilin sa sugo kanato. Unya kinahanglan nga atong tumanon. Hallelujah. So balik na to. Pasabot igsoon katumang misagop sa iyang pulong, napo day mga tao nga wa misagop sa pulong. So kana igsoon understandable na siya nga duna po yung mga tao nga dili mo dawat sa pulong sa kamaturan. Pero atong balikan ang balaang kasulatan nagingon, dili ang tanan nagatawag ka na ko Ginoo, Ginoo. So kung maghisgot na gani maigsoon og dunay panahon na ka trahedya mo tawag og Ginoo,
panahon ng kaslindol mutawag og Ginoo, panahon ng madisgrasya mutawag og Ginoo. Pero sa panahon nga wala kas disgrasya, panahon nga maay kag lawas, di ka kabalang mutawag sa Ginoo. Muna igsoon ba ma-identify nato who truly following the doctrine of Christ. Muna igsoon to identify them, dili lamang igsoon sa panahon lamang sa trahedya mutawag og Ginoo. Dili lamang sa panahon nga dunay mga pagsulay sa kinabuhi mutawag og Ginoo. Ma-identify nimo igsoon ang tinuod nga mga followers ni Kristo pinaagi sa pagsunod sa sugo ni Kristo. Muna igsoon ng to identify maigsoon sa mga alagad sa Ginoo. Now, ang atong oras, no, gamay-gamay tag oras diri igsoon, pero ato ni sang paningkamutan, no, ang pag-discuss nini sa balaang kasulatan. Now, sumala igsoon sa buhat 2:38 41 to 42. Praise God. Sa 41 akong usbon sa pagbasa, og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong, og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao ang nahidugang kanila. Pasabot igsoon, dili lamang usa ka tawo ang nabautismuhan sa pangalan ni Jesus, kundi sumala sa buhat 2:41 linibo ka mga katawhan igsoon ni atong panahon na lang ato lang takna nga nagwali nagsangyaw si Apostol Pedro. O niya nadugangan sila og pila ka libo. Niya atong takna igsoon. Now, diha igsoon makita natong ebidensya nga epektibo gayud ang sugo ni Kristo. O niya kung kita karon igsoon, haleluya, ang balaang kasulatan mo na siya ato ang manual sa pagsunod sa kamatuoran. O niya kita igsoon ang atong doktrina sukwahi sa doktrina sa mga apostolas. Mo na igsoon nga delikado ang atong kaluwasan. Delikado igsoon nga atong mabatunan ang tinuod nga kaluwasan nganuman tungod kay pinaagi lamang igsoon, haleluya, sa pagsunod sa kamatuoran nga gitudlo ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles, makabaton kita kaluwasan. Dili pinaagi sa doktrina sa imong simbahan. Dili pinaagi sa doktrina sa inyong nga leader. Dili pinaagi sa doktrina sa inyong nga pope, sa mga kasimbahanan diha, kundi dili pinaagi sa doktrina ni Kristo. Doon ay uban igsoon nagpataas nga sila naas kamatuoran pero naas daghang bisyo. Di ba? Na uban igsoon nga nagpataas ilang kaugalingon nga sila naas kamatuoran pero daghan kaayong mga binuhat sa kalibutan nga ilang gipanghimo igsoon nga dili na uyon sa kabubuton sa Dios. Ang uban na igsoon na naghihimo na og mga kalawayan at ubangan sa Ginoo. Mao ba tinuod nga Kristohanon? Doon na yung mga simbahan igsoon nga nagtudlo nga kami founded me by Jesus Christ, pero tanawa igsoon ang ilang nga doktrina, founded ba sila ni Jesus Christ? Nga naman igsoon, to identify if you are truly founded by Jesus Christ, it should be nga ang doktrina ni Kristo igsoon imong gisunod. Ang doktrina ni Kristo igsoon nakita sa imong kinabuhi, imo na siya nga kinabuhi. Dili kay ang doktrina ni Kristo sukwahi sa imong kinabuhi. Mao na siya founded by Jesus Christ. Kung ang imong doktrina, ang doktrina ni Kristo gikinabuhi nimo. Pero kung dili na gani igsoon, haleluya, kung sukwahi na gani ang doktrina ni Kristo sa imong kinabuhi, dili na founded ni Jesus Christ. Haleluya. Mo nang igsoon nga ma-identify nato ang tinuod nga iglesia, tinuod nga simbahan. Now, nya ma-identify na po nato igsoon unsa man kining bautismo. Tinuod apod ni nga gisunod nila wa. So doon na yung mga simbahan igsoon nga nag-claim gihapon nga sila naas kamaturan, pero sa bautismo pating layo kay sa kamaturan. Mao nga ato ang programa mao gayud ang nag-uluhan igsoon og usisa sa kamaturan, tungod kay ang katuyuan igsoon is pag binag-binag, pag-uting kay sa kamaturan, aron igsoon mahimo ta nga malapnagan, ma-open ang atong unahuna, ang atong isipan igsoon, aron kita makabaton sa kaluwasan. Therefore mao ni nga programa igsoon nag-entitle tag usisa sa kamaturan.
Ang katuyuan sa mga programa igsoon is maura gyud ang pag-utingkay sa kamatuoran. Hallelujah. Mao ni igsoon ang katuyuan sa mga programa, ang pag-usisa sa kamatuoran aron ka makabaton sa kaluwasan. Hallelujah, hallelujah. Nya karon igsoon, maprosita sa ato ang gidiscuss igsoon nga sumala pa sa uban nga simbahan nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus Israel ra. Now karon atong basahon ang balang kasulatan. Balik ta sa pag-abli sa balaang kasulatan igsoon, sumala. Hallelujah, sa mabasa sa Biblia. Kay mo na igiyon igsoon nga ang atong basihanan mao ra gyud ang Biblia. Hallelujah, hallelujah. Wa na tay laing basihanan. Kung magbase na gani igsoon og gawas nas Biblia, di na Biblia. Mura og uyo na sa ilang doktrina. Alright. Alright, padayon ta igsoon sa ato ang gisgutan. Nga sumala pa nila Israel ra. Now ato nabasa igsoon kana siya nahitabo na sa Israel. Na porsinta sa ato ang diskusyon karon, mabasa igsoon sa Acts 8 verse 12. Okay. Kini igsoon nahitabo ni Cesarea. So kung magbiskot na kita igsog bautismo, take note, doon na naman tayo guide gyud. No? Doon na tayo formula. Ang atong formula igsoon kaning Mateo 22:19. Nga ang formula diha, gitagaan tag formula ba? Aron kumbaga naatay kana baganing guide ang atong pagtuon sa balang kasulatan. Unya ma-identify nato igsoon nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus is tanan yung rason igsoon kay sumala pa ni Kristo sa Mateo 28:19 nga iwali ang iyang pulong o bautismohan sila sa tanang kanasuran ang mga tao tibok kalibutan igsoon ang gisugo dinhi. So prosita sa Acts chapter 8 verse 12. Alright, so sumala igsoon sa mabasa sa balaang kasulatan. Apan sa diha nga nagpanuo na si Filipe, sila kang Filipe sa pagmantala niya sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa ngalan ni Jesu-Kristo na nagpabautismo sila mga lalaki ug mga babae. Ug bisan gani siya si Simon Filipe, si Simon mituo og nabautismo na og nagpabilin siya kang Filipe og siya nanginganga sa kibulungan nga iyang gipakita sa mga ilanan og mga dagkong milagro nga nagahimo. So kanig so nahitabo ni sa Samaria, no. Ang heading igsoon sa buhat 8 versikulo 12 nasa heading igsoon ang heading ang maayong balita giwali ngadto sa Samaria. Pasabot igsoon di ay hallelujah nga kini igsoon dili lang di ay Israel lamang ang gibautismuhan sa pangalan ni Jesus. No, kay sumala sa ilang istorya nga Israel lamang ang gibautismuhan sa pangalan ni Jesus. So sakto kayong pagkasayop nila igsoon, maiging pagkasayop nila. Diba? Maiging pagkasayop nila. Kay sumala nila ang bautismo sa pangalan ni Jesus Israel lamang. Pero napamatud-an nato ang ilang dakong sayop. Alright, di ba? So nakita nato ang ilang sayop. Unya atong dugangan igsoon pagpamatuod ang balaang kasulatan. Atong balikan. Sumala sa heading is ang maayong balita giwali didto sa Samaria. Okay. Sa Acts 8 verse 12, muna heading ani, ang maayong balita giwali didto sa Samaria. Unya, basa ta unsa maning maayong balita ang giwali ngadto sa Samaria. Bersikulo 12, apan sa diha nga nagpanuo na sila kang Filipe sa pagmantala niya sa maayong balita. Nagpanuo sila kang Filipe sa pagmantala kanila sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios
ug sa ngalan ni Hesukristo na nagpabautismo sila mga lalaki og babayi, mga babayi. So unsa day igsoon sa Samaria day igsoon, ang bautismo diay sa pangalan ni Jesus gigamit po din sa Samaria. Ang pabautismo dito mga lalaki ug mga babae. Now, ang sama ni igsoon, insakto ang ilang doktrina o di? Ang ilang pagsulti nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus Israel lamang, insakto di? Apirtig yung sayo pa igsoon. Pirting sayo pa sila nga pamatuod, di ba? So, muna'y appreciation ako ninyo. Apan sa nagpabilin sa kamatuoran, salamat kayo sa inyong pagpadayon sa kamatuoran. Alright. So, napamatud ang igsoon. Una na, nga dili day insakto ang ilang pamatuod nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus didto lamang sa Israel. Kaya nga no, nahitabo din siya sa Samaria. Unya, doon na tayo lain nga bersikulo igsoon nga atong ablihan, no? Sa Acts 10. Okay, sa Acts 10, bersikulo 47 og 48, no? Ang Acts 10 47 og 48 nag-ingon ang pulong ni Kristo dire. Magsugod ta igsoon sa 46. Hallelujah. Magsugod ta sa 46. Okay, si Pedro igsoon, no? Kung basahan sab nimo ang Acts 10 verse 1 up to sunahan, si Pedro og si Cornelio. Nga kani si Cornelio dili man siya dito sa Israel, no? So karon atong basahan igsoon ang Acts 10 verse 46 or 45. So ang Acts 10 igsoon kini mabasa nato diri nga para natong mga hintel. So congratulations mga igsoon ako nga mga hintel diha, apilitas kaluwasan. Amen. Congratulations akong mga igsoon nga mga Bisaya, mga Tagalog ug Luzon, Visayas ug Mindanao. Sumala pa sa balang kasulatan, apil data sa kaluwasan, sumala sa Biblia. Hallelujah. Now karon igsoon, atong basahon ang pamatuod nganong naapil kitang naas Pilipinas sa mga hentel. Basa Acts 10 verse 45. Okay. Og ang mga magtutuong may sirkonsisyon nga nanguban kang Pedro nahingangha ngang gasa nga Espiritu Santo gibo-bo man usab di ay sa mga hintel. Unsa di ay? Ikaw karon igsoon nga naas Pilipinas, hintil kita. Unya, ang balaang kasulatan, congratulations natong mga hintel. Alright. Congratulations natong mga hintel. Hallelujah. Nga sumala pa igsoon sa balaang kasulatan ug ang mga magtutong may sirkonsisyon nga nanguban. Unsa di igsoon? Nga nanguban kang Pedro nahingangha nga ang gasa nga Espiritu Santo gibo-bo man usab di ay sa mga hintel. Congratulations. Congratulations mga hintil. Hallelujah. Pasabot igsoon ang bautismo sa pangalan ni Jesus. Wa lang di ay magikan o wala lang di kutob dito sa Israel kundi naabot sab nato nga mga hintil. Congratulations. Hallelujah.
Praise God. Og unya sumala pa sa bersikulo 46, kay sila nakabati man sa mga hintel nga naglitok sa laing mga pinulungan og na nagambahan sa Dios. Og si Pedro miingon, aduna ba'y makasalanta sa tubig aron dili kabautismuhan sila nga nagpakadawat sa Espiritu Santo. Og iyang gisugo sila sa pabautismo sa ngalan ni Jesus, og unya ilang gihangyo sila sa pagpabilin og pipila ka adlaw. Congratulations. Hallelujah. Praise God. Luzon, Visayas ug Mindanao. Congratulations. Di tiaw igsoon ang atong pagmantala sa pulong sa Ginoo. Kay kitang mga hintil igsoon sumala sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 45, ngadto sa unahan igsoon ang mga hintil igsoon sumala pa sa balang kasulatan na nagkapagkadawat sa Espiritu Santo. Therefore gibautismuhan sila kang Pedro nga alagad ni Kristo igsoon aron makabaton sa kaluwasan. Pasabot igsoon aliya, ikaw karon nga naminaw nini nga programa igsoon aron sa pag-abli sa imong salabutan, dako og kahiyumuan igsoon ang balaang kasulatan naghatag nato igsoon og kamatuoran. Nga naman igsoon sumala pa sa ubang doktrina ang bautismo sa pangalan ni Jesus alang lamang sa Israel. Pero sumala pa igsoon, haleluya, sa balaang kasulatan ang bautismo sa pangalan ni Jesus niabot sa mga hintel. Hallelujah. Praise God, praise God. Dili dia igsoon tiaw. Dili tiaw kini nga pagtuis sa uban. Pero di gid matuis igsoon basta Biblia na ang atong basihanan. Praise God. Hallelujah. O niya, kumusta man igsoon? Kumusta ang ilahang pagtuis sa kamatuoran? Nga miingon sila nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus, Israel lamang. Na ako'y appreciate sa ilang pagtuis sa kamatuoran igsoon. Moni. Okay. Diba? Highly appreciated ang ilang pagtuis sa kamatuoran. Kay, pasabot igsoon, bakak kining ilang gisulti, nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus, Israel raniya. Kay sumala igsoon sa balaang kasulatan, ang bautismo sa pangalan ni Jesus, una sa Israel, pangalawa igsoon sa Samaria, ay katulig igsoon sa mga hintel. Praise God. Sa mga hintel igsoon, busa, magpasalamat ka karon. We have 3 viewers. Thank you so much. Nakakita sa itong programa, Usisa sa Kamatuoran. Sorry. Nasayop na nato ang sound effect mga higala. Pero thank you so much no sa ato ang paglantaw no mga hinigugman ako nga mga viewers. Ang atong gisgutan karon kining naa sa programa no. Ug ang atong programa is nagisgot og usisa sa kamatuoran. Praise God. Ug unya sumala sa ilang gipamulong igsoon nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus Israel lamang. Atong napamatud-an igsoon nga kita dayang mga hintil apil ta nga gidawat sa Kristo, apil kita nga mingdawat sa bautismo nga naman ang atong pagka-hintil igsoon mabasa diha sa Buhat Kapitulo 10 versikulo 45 ngadto sa unahan. Congratulations mga hintil, Luzon, Visayas ug Mindanao. Congratulations. Alright, so praise God. O niya, sumala igsoon ato ipadayon sa unahan nga sumala pa igsoon atong balikan ang balaang kasulatan ug ang mga magtutuong may sirkunsisyon ng uban kang Pedro ug nang hinganga nga ang gasa nga Espiritu Santo gibubo man usab diay sa mga hintel. Congratulations natong mga hintel. Now unya versikulo 46, kay sila nakabati man sa mga hintel. So, ang mga hintel igsoon nadunggan nga unsa sila nakabati man sa mga hintel nga naglitok sa lain-laing mga pinulungan. Pasabot na igsoon
ikaw karon nga naas doktrina sa simbahan nga duna kay speaking in tongues, naglitok ka sa nagkalanlain nga pinulungan, we are notified by Christ. Nga naman igsoon, we are notified by Christ bilang iyang katawhan. Tungod kay kita igsoon, sumala sa balang kasulatan na naglitok og nagkalanlain nga pinulungan. Congratulations nato mga hentel. Sorry. Praise God. Congratulations alang sa mga hentel. Hallelujah. No, naog na mo yung mga before nato igsoon padayon kay taas mo ni ato nga discussion dapat. Before ani no, pwede ninyo ipasupport karon ang inyong mga pangutana pinaagi sa ato nga Facebook Live kay atong tubagon usab pinaagi dinhi sa live program o niya pwede sab ninyo igsuon nga i-text sa ako ang cellphone number ang inyong mga pangutana sa 0965 3060-497. Ang Osmond Igsoon, ang atong discussion taas-taas pa. So karon ato na nga i-continue. Pero before na igsoon, ako nga dawaton ang inyong mga pangutana pinaagi diri sa Facebook Live o niya kung halimbawa maalanganin mo pwede sa mo text sa ato nga pribado nga cellphone number 0965-3060-497. Hallelujah. Praise God. O niya, sumala igsoon sa ato nga mabasa igsoon sa Biblia nga kita diya igsoon nga mga hentel doon na tay grasya gikan sa Ginoo. Ngano man apil day tay igsoon nga gibautismohan sa pangalan ni Jesus og mandatory kita nga modawat sa bautismo sa pangalan ni Jesus ngano man namatas Biblia. Alright? So ang ato igsoon is nakabase lang tas balaang kasulatan. Alright, so karon igsoon padayon ta sa atong topic. Mao gihapon ang bautismo sa pangalan ni Jesus o niya sumala sa ilang gipamulong nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus sa Israel ra. So mao ni ato nga giutingkay karon igsoon og utingkayon pa ang maong pulong og sa ilahang gipamulong igsoon nga sa Israel ra. Congratulations kay bakak ang ilang gipanulti. Okay? Congratulations no sa mga nagtuis sa kamatuoran. No, nya ang nagpabilin sa kamatuoran na ako'y kinasingkasing nga pagpasalamat kaninyong tanan. Oo niya mga igsoon, nata sa ato ang pagpadayon sa ato nga diskusyon. Praise God. Naghisgot kini siya sa bautismo sa gihapon ngadto sa Efeso. So sumala igsoon sa ilahang gibasa igsoon, sumala igsoon sa ilang gipamatuod nga ang bautismo kuno sa pangalan ni Jesus Israel ra. So karon ato na sa mga utingkayon. By the way, sa ako ang mga Facebook live diha no. Alay na tag notes sa atong mga bersikulo nga atong pagabuhian sa kahanginan aron igsoon inyong masunod. Unya kung dunay mga pangutana usab nila, pwede sab ninyong tagaan sa mga bersikulo. Praise God. O niya sumala igsoon sa bersikulo nga atong pagablihan dinhi sa buhat ra gihapon. No, patidaghanang buhat igsoon. O niya praise God. Kini bang naata sa kamaturan igsoon, mag-claim kita nga naas kamaturan, do natay kadasig igsoon, do natay kalipay, hallelujah, nga mag-utingkay sa kamaturan. Pinaagi igsoon sa programa nga muyagyag o mousisa igsoon sa mga doktrinang hiwi nga gitudlo sa mga kasimbahanan. Ang programa igsoon nga naguluhan usisa sa kamatuoran.
Praise God. Praise God, praise God. O karon igsoon, atong ipadayon ang ato ang diskusyon nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus dili lang diay sa Israel. Praise God. Ganahan ba mo igsoon makabalo kung unsa na sab nga bersikulo ang atong iyagyag karon sa kahanginan aron igsoon makabalo ta sa kamaturan? Kung ganahan mo igsoon nga makabalo, well, congratulations. Ato na po karon igsoon nga iyagyag diri sa kahanginan kining sa buhat lang gihapon pati naghanang bersikulo no nga nagisgot og bautismo sa pangalan ni Jesus. Onya sa buhat kapitulo 2. No, well, before na no. Salamat sa tuang viewers no nga kanina pa rin nag-view nato hangtod karon. Way puas ang ilahang way puas ang ato ang mga Facebook live viewers sa paglantaw no. Thank you so much sa paglantaw sa programang Usisa sa Kamatuoran. Onya, thank you so much. Again, I appreciate no ang sa inyong paglantaw sa atong programa nga magatod kanato sa kaluwasan nga espirituhanon dili kini igsoon ulia makawat sa tao igsoon ton kining igsoon nga kaluwasan is espirituhanon ug dili material. Hallelujah. Sumala igsoon, praise God, sa ilang gipamatuod aton usab nga bungkagon ang ilang pagpamatuod nga dakong hiwi, dakong sukwahi sa balaang kasulatan. Digson sa libro sa Efeso, I mean sa buhat, excited rata no, nga mabasa igsoon sa balaang kasulatan, once nga kita igsoon nagduki-duki or nag-usisa sa kamaturan. Praise God, doon na kita'y kadasig mga igsoon nga musir sa kamatuoran kay sumala pa sa balang kasulatan. Hallelujah, nga ang kamatuoran magahatag ka na ito kagawasan. Praise God, hallelujah. O kana igsoon mabasa, praise God, sa John 8:32, o kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Og sumala pinaagi sa atong programa, atong ilaglag, atong sabuwag sa kahanginan, pinaagi sa atong programang Usisa sa Kamatuoran. Thank you so much. We have another more viewers. Thank you so much. Thank you so much. Now mga igsoon, sumala sa ilang gingon nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus diha lamang o intended lamang sa Israel, pero niining taknaa karon atong buyan pinaagi sa atong programang Usisa sa Kamatuoran. Sumala pa nila igsoon nga dili mabasa sa Biblia nga ang bautismo way labot o mabasa sa lain nga mga bersikulo nga nag-refer sa lain nga mga nasod, pero karon igsoon atong mabalaan ang kasulatan, mabasa nato ang kamatuoran nga sa Biblia nga ang bautismo din sa pangalan ni Jesus alang sa tanang kanasuran. Praise God. Sa buhat chapter 19 verse 1, ang hiding mga igsoon nagkanayon si Pablo didto sa Epeso. Unsa di ko na igsoon? Si Pablo didto sa Epeso. Unsa may katuyuan ni Pablo nga niabot siya sa Epeso? Atong uting kayo sa buhat 19 versikulo 1 hangtod sa unahan. Now igsoon basa sa versikulo 1. Unsay katuyuan kasi ang hiding igsoon is si Pedro si Pablo didto sa Epeso. Ang Epeso is usa kini ka lugar nasod igsoon. Unya
sumala pa sa maong bersikulo sa bersikulo 1, og samtang dito si Apolos sa Corinto, si Pablo tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw, niabot sa Epeso. Okay, sa Epeso. Din iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinunan. Versikulo 2. Og siya miingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo? Sa diha nga mituo na kamo. Og sila miingon kaniya, wala man gani kami makadungog nga ang aduna di ay Espiritu Santo. Versikulo 3. Og siya nangutan na kanila, ngadto ba di ay sa unsa nga pagbautismo kaninyo? Og sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. Unsa di kuno igsoon? Nangutan na si Pablo kung unsa nga bautismo ang nadawat nila. Unya mitubag sab sila nga ang ilang nadawat is bautismo ni Juan. Sumala sa versikulo 3. Okay. Unya miyon si Pablo ngadto sa bautismo Juan. Og sa 4, mingon si Pablo, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig niadtong maabot sa ulahi kaniya og sa ato pa kang Hesus. Pasabot igsoon, pasabot mga kaigsunan nga ang bautismo ni Juan Bautista diay is paghinulsol ra. O niya karon miagda na si Pablo, yung sa Pablo dre. Og ang mali ko rin sa pagbasa ang versikulo 4, og si Pablo mingon si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig kang Hesus o niadtong maabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. Versikulo 5, og sa iyang pagkadungog niini sila gipang bautismuhan sa ngalan ni kinsa? Sa ngalan ni Hesus Kristo. Okay, Ginoong Hesus. Og sa napandungan na sila ni Pablo, sa iyang makamot ang Espiritu Santo, may kunsad kanila og sila na nagpanulti sa nagkalanlaing pinulungan. Di gyud masipyat sa mga hintel, mga kaigsuunan nga kung maghisgot na ganig laing-laing pinulungan, naagis Biblia. Unya kung dunay mosupak nini, ay mo sa igsoy mga sukwai nga doktrina sa simbahan. Mga sukwahi, mga igsuon nga doktrina nga ilang gipa lapnag igsuon apan di ta angay mabalaka tungod kay naamantay mabasa igsuon nga mao ang balaang kasulatan, no? So nawala na ato ang monitoring system na to. Praise God. Okay. So sumala igsoon, doon na po yung nagbatikos nga sayop ang naay nag-speaking in tongues. Pero kung basahon ni igsoon, no? Sa buhat 19 versikulo 5, og sa ilang pagkadungog niini sila gipang bautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Sa Epeso igsoon gipang bautismuhan nila ni Pablo sila sa ngalan ni Hesukristo. Praise God. So congratulations. Sayop day mga igsuon katong nag-ingon nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus sa Israel rama na igsoon hitabo. Kaya atong nabasa igsoon, apil ang sa Epeso. O niya, gawas igsoon kaming dawat sa bautismo. Ila sab igsoon, hallelujah, nga tagamtam ang Espiritu Santo nga naman. Sumala pa sa balaang kasulatan. Praise God. Og sa ilang pagkadungog nini sila gipang bautismohan sa ngalan ni Kristo o ni Jesus. Og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikun sa kanila og sila na nagpanulti sa lagalanlaing mga pinulungan. Pasabot ta igsoon, hallelujah, labi na dinhi sa grupo sa apostolic, makita nimo ang dunay mga speaking in tongues, pero
Mo na igsoon nga kini igsoon is kabubuton sa Ginoo. Aside from we have received the baptism in the name of the Lord Jesus Christ or in the name of Jesus Christ, ato sa igsoon nga mikonsabsab no ang Espiritu Santo pinaagi or through speaking in tongues. Pasabot igsoon ang Dios igsoon nga anaa nga gituuhan sa Apostolic Independent Mission mao ang Dios nga sumala pa sa John as Hebrews chapter 13 verse 8, Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Pasabot igsoon ang Dios nga atong gilagaran wa say kausaban. Sumala pa sa balang kasulatan siya way pag-usab kaniadto karon og sa walay katapusan. Hallelujah. So atong nauting kay igsoon ang balaang kasulatan nga atong gihisgutan karon. Nga unang-una nahitabo ngadto sa Israel, sunod didto sa asa man igsoon sa Cesarea, sa Samaria, sunod sa Cesarea, sunod nahitabo sa Epeso. Sunya ang advantage sa banato igsoon mga Hentil na tas Biblia. No? Ang mga Hentil igsoon aside nga ang mga Hudyo mo gitagaan sa Ginoo o gisugo sa Dios aron makadawat sa bautismo, apil sa dabya ita. Ngano man kay dugay sa mala sa balang kasulatan mga Hentil igsoon na nagpanglitok sa speaking in tongues unya mindawat sa Espiritu Santo, mindawat sa Espiritu Santo unya mindawat sa bautismo. So himaya sa Ginoo igsoon kini grasya sa Dios alang kanatong iyang mga katawan. O dayon igsoon, praise the Lord, maproceed ta sa ato ang ato nga isgutanan karon, no? Sa ilahang doon na sila yung mga pamatudpot, no? Nga ang sa ang ilang gibautismo igsoon sa Mateo, na kay sumala pat nila human nga atong na bulgar human nga na bulgar at igsoon ang kamaturan, doon na sila gi aligar, praise God, nga ang bautismo kuno sa pangalan ni Jesus, sumala pa sila nga aligasyon nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus is i-rebaptize into Father, Son, Holy Spirit. So ato kanang igsoon nga hisgutanan og well, I appreciate sa ilang mga komentaryo nga sukwahi or hiwi wala nakabase sa balaang kasulatan. Alright, so naputay appreciation sila igsoon, no? Og sa mga Facebook live viewers na to nga continue naglantaw sa atong programa, akong gi-appreciate ang inyong paglantaw sa atong programa. Katol lang akong ilong igsoon, praise God. Unya nangatol guro nito sa ato ang do na mangutay mga higala nga nagbatikos ay bitaw taong ko ninyo og taga ay problema kay uban diya na nagtuo nga samot na sa ilaha nga pagtuo karon nga barang-barang ay taon. Ayaw taon nagbuhatan ninyo kay ang wag kita tuwa na. Praise God. Unya kana sa igsoon nangatol nga tuwa nga ilong. Praise God. Pero padayon ta, amen, sa paggamit sa kamaturan nga naa sa Biblia, pinaagi sa atong programang Usisa sa Kamaturan. Praise God. Pasinsa kayo, no? Alright, so sumala pa sa ato ang mga sitas sa Biblia. Igsoon mo gamit kitang mga sitas sa Biblia kay lisod man gud og mo gamit ta og mga istorya ba, di ba? Lisod kayo mga igsoon mo gamit ta mga istoryang bot-bot. Unya mahayaman naman tana noon nga kuanta na may tay ato igsoon is pinasikat sa balang kasulatan. Unya kabalo mo unsay unsa mo mga referensya brother nga bot-bot. Namang ko mga referensya nga makonsider og bot-bot kani magani ibang sa social media ila nang i-expose tong Britannica Encyclopedia pero ang gihimo sila ra mo di ba
ana na igsoon. Britannica Encyclopedia pero ang gihimo sila ra. Dayon ila na expose sa kahanginan. No, mo na sa mga botbot. Kay gihimo sila igsoon dili na magud sa base sa balaang kasulatan. Excuse me kadto excuse me. Praise God. Praise God. Hallelujah. Welcome back sa atong programa Usisa sa Kamatuoran. Alright. Praise God. Sumala pa igsoon sa ato ang mga isgutanan nga sumala pa nila sa Mateo 3. Praise God. Mateo 3:15 hangtod sa 17. Okay, sumala igsoon sila nga istorya nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus diha sa Mateo kapitulo 3 versikulo 15 hangtod sa unahan, ang baptism in the name of Jesus Christ or in the name of the Lord Jesus Christ will be rebaptized into Father, Son, and Holy Spirit. Muna ila igsoon nga kini ba ganing allegation or allegation igsoon. Now, kini sa mga bersikulo ang gigamit. So atong basihan ang balaang kasulatan kay ang atong programa Usisa. Ang atong programa Usisa sa Kamatuoran. O gonya, atong basahon igsoon dunay heading din Ang heading mga kaigsunan, ang pagwali ni Juan nga Bautista. So ang Juan Bautista igsoon is nagwali siya si John the Baptist. Si John the Baptist is gawali siya. So mala pa sa iyang wali sa Juan kapitulo 3 versikulo 15. Praise God. Sugod ta sa 13. Okay. Ang pagbautismo kang Hesus. Okay. Og niadtong panahon na bersikulo 13, si Hesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpamautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan. Alay sugos. Kuton bek. Balik tulang ko di. Ilong. Apan si sumala igsoon sa tayo kuan kanang alcohol. Apan si sumala pa igsoon ni kuan Juan Bautista nga sumala pa igsoon ni Juan Bautista nga yun siya. Wait lang kadto lang kay murag na kanang kuan. Praise God. So welcome no sa ato ang programa mga igsoon nga Usisa sa Kamatuoran. So mo proceed ta igsoon. So doon na tayo mga barrier no. Alright. Sumala pa igsoon sa wali ni Juan the Baptist. Kinsa man ni Juan the Baptist? Igsoon mo ni siya nagbautismo ni Jesucristo dito sa suba sa Jordan. O niya? Sumala pa ni Juan Bautista igsoon. Miyon siya kang iyon siya kang ginigsos siya nga apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan. O ikaw na mahinuon ang mianhi kanako. Nga bersikulo 15. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay alang angay kanato ang pagbuhat nini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong og siya mitugot na lang. Bersikulo 16 diha na galaay. Igsoon sa bersikulo 6 naa diha ang laay. 16 kay sumala nila nga ang gibautismohan kuno sa pangalan ni Dios is
i-rebaptize into Father, Son, Holy Spirit. Na dili ang gigamit ha. So tanaw na to no, ang ilang pamatuod. So sakto ba? Well, I appreciate sa ilang komento. Gipasalamatan ako sila, pinagi silang komento. Kasumala nila igsoon nga ang gibautismohan kuno sa pangalan ni Jesus is gi-rebaptize into Father, Son, and Holy Spirit. Ako'y appreciation sila. Muna igsoon. Kung i-appreciate ang ilang pamatuod. Anya, unsa man di ay, tinuod ba nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus gi-rebaptize into Father, Son, Holy Spirit? Ang tubag, no. Sayop ka na igsoon, wrong nga pamatuod. Okay? Sayop nga pamatuod. Unsa man igsoon ang mabasa sa Biblia? Kinsa man din ang gi-rebaptize dire? O unsa mo ring bautismo ang gigamit sa pag-rebaptize? Okay. Take note mga igsoon nga dunay gibautismohan si Juan Bautista. Okay? Si Juan Bautista nasa gibautismohan. Unsa may katuyuan sa unsa man ning bautismo ni Juan Bautista? Okay. Unya, unsa man ning pag dunay gibautismohan si Juan Bautista, na po gi-rebaptize diha. So unsang paagi o unsang pakahitabo nganong naay ni-exist nga rebaptize nga bautismo man na nganong naay rebaptize nganong naay Dios man og bautismo. So karon ato nga hisgutan dinhi sa balaang kasulatan nganong dunay rebaptism nga nahitabo. Ug unya nganong unsang paagi nganong man kailangan pag-rebaptize. So, unsa nga paagi o nganong dunay rebaptism nga nahitabo? Ikaduha, tinuod ba ang ilang allegation nga ang bautismo kuno sa pangalan ni Jesus? Nya abi ninyo igsoon, di ba lanay man na di ba tatiaw na yon ka nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus nya ang bautismo sa pangalan ni Jesus is aside nga kuan igsoon, aside nga makapasaylog sila ang bautismo sa pangalan ni Jesus tapos madawat sa mga Espiritu Santo tapos karon i-rebaptize lang ka into Father, Son, Holy Spirit, no? Di ba lalim na nya ang problema ra pa pud og ang imo nga pagkasulti og dili pod sa sakto og di pod mokunik sa balaang kasulatan, so mo na problema ro igsoon. Now sumara pa igsoon sa bersikulo 16 dito na ta para madalita. Og sa nabautismohan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Og tanawan na bukas ang kalangitan og iyang nakita ang Espiritu Santo sa Dios nga mikunsad ngayon sa lambati og mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Og aniya karon ang usa ka tingog gikan sa langit ingon kini mao akong pinanganak og kaniya may kalipay ako. So dinhi sa Mateo 3 15 unahan wala nasayop ko pagkuha sa bersikulo Direction. Yeah. Na direction sa bersikulo 11. Praise God. Unsay sulti sa bersikulo 11? Yung si Apostol Pedro, ako nagabautismo kaninyo, yung sa apostol, yung si Pablo igsoon, ay yung si Juan Bautista, yung si Juan Bautista nga. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagapaulahay kanako mas labi pang gamhanan kay kanako nga bisan kinsa sa iyang mga sapin dili ako takos sa pagbitbit ang iyang ibautismo kaninyo maong Espiritu Santo o kalayo. Now igsoon ang bautismo ni Juan Bautista nganong gi-rebaptize igsoon nganong dunay rebaptism ang hitabo tungod kay ang bautismo magud igsoon ni Juan Bautista is paghinulsol ra. Dili daigson ang bautismo ni Juan Bautista is kaluwasan and salvation and then madawat nimo ang Holy Spirit, kundi ang bautismo daigson ni Juan Bautista is pinaagi lang siya paghinulsol or repentance. Di ba? So mao lamang din na igsoon ang katuyuan no sa pag bautismo ni Juan Bautista, mao gid ang repentance. Pero ang bautismo ni Jesus
mao ang kapasayloan sa sala, unya madawat nimo ang gasa nga Espiritu Santo. Mo din igsoon ang katuyuan sa bautismo ni Ginoong Hesus. Mao na nga dunay nang dawat kung basahon mo igsoon ang mga bersikulo nga atong gipanggamit kanina, linibok ang mga katawhan ang mindawat sa bautismo sa pangalan ni Hesus Kristo. Now, samarin lang tigsoon. Asa to note? Asa to note man? Bilang samari igsoon, no? Samari kay atong oras, gamay lang tag oras, no? Sa ilang nga gipamulong mga kaigsunan, mayon sila nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus dito lamang sa Israel. So, number one, dako na sa nga wrong. Wrong ka na igsoon. Ngano man? Kay kung imong basahon ang balaang kasulatan, di ba? Sa balaang kasulatan atong gibasa karon nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus ang Israel be Hodyo. Unya nga og tinuod pang ilang allegation nga Israel ra ngano apil malagi mga hintel, ngano apil malagi ta. Sa Biblia nang naa magita ditong mga hintel. So kana mo na siya gitumbok sa atong programa o sisa sa kamatuoran. Praise God. Sa atong programa igsoon mo na gitumbok sa atong programa nga usisa sa kamatuoran. Nga mao ang pagtulid sa mga hiwi nga doktrina ug ato isangyaw ang kamatuoran nga naa sa Biblia. Unya ang mga sayop nga doktrina, natay apresyon sa ilaha. Muna mga igala. Once gani na ay mga doktrina nga mga sayop, ato mo nang i-appreciate eh. Yeah. Highly appreciated. Alright, so karon as a summary nga sayop ko kay sayop igsoon ang ilaha nga pamatuod nga ang balaang kasulatan kuno ang mabasa balaang kasulatan is ang bautismo sa pangalan ni Jesus is mabasa sa laing kwan para sa Israel. So sumala igsoon sa atong na basa karon ang balaang kasulatan gigamit igsoon ang Acts 2:38 nagisgot nagbautismo sa Israel. Igsoon unya ang Acts 8:12 dito sa Samaria. Unya ang Acts 10:47 to 48 Caesarea. Unya ang Acts 19 verse 1 up to 5 Efeso, baptism for repentance. Unya sa praise God sa Galatia 3:27 ako sabran igsoon ang balaang kasulatan sa Galatia 3:27 aron sa dugang paglig-on no sa ato ang pagtuon no sa balaan nga kasulatan. Ingon ang balaang kasulatan ingon sumala pa no dugang paglig-on sa natong mga Kristohanon. Dugang paglig-on kanatong mga Kristohanon dunay paglig-on dinhi sa balaang kasulatan nga mabasa sa Galatia 3:27. Nagyon ang pulong sa Ginoo kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo gikasuloban og Kristo. Praise the Lord. So unsa day mga kaigsunan ang tanan kanato nga gibautismuhan og Kristo gikasuloban og Kristo. So karon kung imong bautismo igsoon is dili siya sa pangalan dili sa pangalan ni Hesukristo, kumusta man ang misulob nimo basig di pod si Kristo. Kay sumala sa balaang kasulatan ang tanan kaninyo nga gibautismuhan kang Kristo gikasuloban og Kristo. So ang dungog ang kahimayaan igsoon alang lamang sa atong buhay nga Dios. Praise God. Unya sa mga hiwi nga doktrina. Oy, pagtarong na mo. Sa mga hiwi dia nga doktrina in taon nga kasimbahan ang nagtudlog sayop. Taon pagtarong na mo. Tarong na mo lagi, pagtarong na. Okay? Was born pagtarong mo ba? Diba? So, mo na igsoon ang ato nga main focus karon sa ato nga pagtuon.
nga ang bautismo sa pangalan ni Jesus sa Israel, number 1 sa Israel, Samaria, Caesarea, Episo, o niya apil sa taigsoon, no, nga mga alagad sa Ginoo. Ikaw karon nga nasa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, apil ka sa maong sugo ni Kristo o niya naputas Biblia. Kaya kita mga hentelman o kita kinahanglan sa wa pa diya igsoon kadawat sa bautismo sa pangalan ni Jesus, kinahanglan igsoon nga modawat na jud ka sa bautismo sa pangalan ni Jesus, no? O niya dugang pag hatag og pagdasig sa matag usa kanato nga mga higala, mga igsoon, bisan taliwala pa man sa daghan nga doktrina nga mingkaylap sa kalibutan, ang ato ra igsoon nga ato ang himuon is pagtuon sa balaang kasulatan aron ang imo nga simbahan or ang imo nga tinuohan nga imo nga pasakupan ma-assured nimo nga naas kamatuoran, no? So salamat kayo sa ato mga viewers, naagihapon tay viewers, thank you so much gikan sa pagsugod sa atong programa. Thank you so much. Okay, so daghang salamat sa inyo nga pagsunod sa atong programa og hangtod sa sunod nga higayon. Daghang salamat. Ang Dios panalangin sa matag usa kanato dinhi lamang sa atong programa Usisa sa Kamaturan. Og unya alang sa atong mga kaigsuonan nga pwede mo igsoon mo request og ato nga mga topic nga atong isgutan dinhi sa atong programa Usisa sa Kamaturan. Pwede nyo i-request. You can request anyone, each one of you mga igsoon sa ato nga programa kay ato nga hisgutan dinhi sa atong programang Usisa sa Kamaturan. Praise God. Unya sa makausap pa, daghang salamat. Sa dili pa igsoon, praise God, ako una mo gipasalamatan ang mga higala nato nga mga kaigsunan o sa wala pa nga makadawat sa bautismo sa pangalan ni Jesus, kinahanglan nga imong dawaton higala igsoon kay ang kamatuoran mao maghatag nato kaluwasan, no? Ang bautismo igsoon makaluwas, so dili tiyaw-tiyaw igsoon kundi ka bautismado sa pangalan ni Jesus, ang imong kaluwasan is duha-duha pa. Alright, so sa mga willing nga mudawat sa kamaturan, andam kini nga programa nga mudawat sa inyohang mga gusto mo nga mudawat sa bautismo, text lang mo sa atong number 0965-3060-497 or inyo nga i-text sa ato nga Facebook account Jason Anadon Himina aron sa dugang nga impormasyon, mga pangutana, komentaryo nga atong tubagon sa atong programang Usisa sa Kamaturan. Ang Usisa sa Kamaturan mao lamang ang paghatag og informasyon nga tukma sa balaang kasulatan. Unya, salamat sa makausapa. Ang Dios magapanalangin kanino tanan. God bless. Bye-bye everyone.